guys, hello, welcome sa YouTube channel ni Madam Pislat guys, no? O karong adlaw manglaot mi guys at may dapit sa bukid sa Tuburan, Tabuilan. So tanaw na to guys, so kung ako ipakita ninyo guys ang mga kauban mga boys. Dala nagbaon mi mga beer. O salamat kayo ni JC Roy na sa iyang pagpagamit sa iyang sakyanan, no? Nga walay bayad. Daw, salamat kayo, no? Salamat. Okay, see you later. So guys, excited na jud kay ko nga makaabot ditong dapita or kami, no? So nara guys, mauni siya ang dalan padulong dito. O dara. So guys, naabot na good me diring dapita guys, no? Diri sa Manibilusa Beach. Or sus kanindot ka white sand, daghan man kayo diring mga beach diri guys. O daghan sa kayong mga tao. Wow, kanay sa water. Daghan sad kaayo diri ang mga ligo diri sa Manibilusa Beach. So dara ni hunong mi diri kajot guys kay syempre tanaw-tanaw maginom-inom narang akong mga kauban guys kay inom-inom gyud sila guys kay bound sila 5 ka case nga beer, no? So dara gatinambid na si Dong JC Roy. So papareha na man sa Tay Beach diri, no, diri sa atoa, pero mas nindot gyud ang Elmar guys, pero nindot sa ni diri sa kanang Manibilusa Beach, no? So dara enjoy lang ta sa view guys, ug ako litig kudak nila guys, no? Kay kuan man ako ra may nasagol gud nga babae guys, no? So mao ni siya ang palibot diring dapita. Dara si Afam enjoy gyud kaayo sa iyang mga barkada diri. So dara nagbit-bit na og kinahon nga beer. Og murag padong na sad mi guys dito sa padong na sa mi, continue mi padulong sa murag adto mi padulong na sad sa Don Alfonso Beach. O dara ganiron tala ning mga beach diring dapita guys, no? Kay wala pa sad ko diri nakaari, no? So dara betanaw na to og unsa guni diring diri sa unsay mga naong nga diring dapita guys. So mao ni diri guys ang hotel nila, no? So diri magstay mi diri og usa ka gabi guys. Murag nindot man kaayo pong hotela, limpyo og dili sa kaayo mahal guys, no? Tag kuan raman guys, tag 2,900 ang per night, no? So pwede ra ka o diri ko nagkuha sa kuko sa ka kwarto guys kay alang-alang sa mo ipon ko nila, no? So dara double deck man di sila guys ko kay usa ka kwarto sila unya ako sa usa ka kwarto diri sa Don Alfonso Beach. So dara limpyo ang importante guys, limpyo gyud ang ilang hotel diri ug naa sa swimming pool. Dara. So dili kay dako ilang swimming pool guys, pero kakaliguan pod mao ni ang hotel nga among nastihan diring dapita. So dara so gadula sa sila ang kong mga kauban diri guys og billiard. Dara. Pot kay bawo baka ni Afam mo billiard pero murag wala man ni siya mo kuano. Sila ra si Mayang, si Gubin. Need. Dara si Gubin, no? Og si Jerome. Si Jerome naagi na. Afam kabalo di ay bitaw na dili. So dara natagbaw na sila, nangaligo na sad guys. Dara nagwarak na si Tiro og si Tinoy ang Afam guys. Super tig yung lingawa gyud in town sa duha, no? Ang uban mahadlok man maligo guys. Si Jerome medyo nasakit man gud yang buko-buko muna nga nagpadaplin lang una. Dara perteng lingawa gyud, no? Nindot sa ning hotela diri guys, no? Sa Don Alfonso, no? Kay kanang malingaw jud ka na ay billiard, na ay swimming pool, na ay karaoke. So dara nahuman naman sila swimming guys. So dara
magluto na sila sudan guys. Dara kay kapalit mig sudan no dito isda dito sa kanang kuan sa pagpadung namo diri. So sugba may man ni diring kuan na guys kay makaluto-luto pug ka no. So perting lingawa. So nagsugba sila guys og lumiyagan og isda. Dara. So tagbaw gining mga person diri guys ug kinananay no. Salinlay ako guys dura to si Jerome ka hubo dito sa luyo kay nag wifi no? Pakals na guys, pakals na gyud. Dara di gina mawa ang beer guys sa tapad. Bara bira he perteg yung lingawa gyud sa na nagsugba og kanang isda no. Guys, nabuntagan gyud mi diri sa hotel guys. One night rami nagstay diri og padayon na sad mi guys kay adto mi padayon sa tuburan ang among target diri guys no sa sunod na sad nga beach. So naabot na gyud mi diri sa tuburan guys. Medyo lakaw-lakaw lakton man gyud ni di ay og kanang taas-taas guys no kay murag naaman sa ambot layo pa baka ni kay lakawon man di ay sus kamingaw diring dapita guys. Di ara ang afam ang iyang mga tuhod ra ba guys kay mga kuan na siya guys mga putaw murag na siya pero mulakaw lang gyapon no. Dara maon ni sus mingaw gyud ka dapita guys. Sige, mao din ni ang tubod diri guys, tuburan no, tubod dara mao din ni diri nakaari na jud ko diring dapita guys no. So daghansang nangaligo. Murag ambot magwa gusto isa afam ning ilang kuan mas ganahan pa man siya sa swimming pool no. So dara nindot jud kayong tubod nila guys kay limpyo kaayo pod no. So, igo ra mami nagtanaw-tanaw ditong dapita guys. So, on the way home nami guys, no? Kay natagbaw na sa mga lugar nga among gustong adtuan, no? So, pauli na lang gimi guys, no? Kung kinsa may nakauyon aning akong video nga gipakita guys, please like, comment, and share para naman sa sunod makasunod kamo sa tanan sa sunod na akong mga video. Thank you sa inyong mga support guys and thank you for watching. Bye bye.